Ako si Bia, 22 years old, graduate na. Wala na sa kuy kinikanan kay aksidente man sila atong tunong graduation nako. Karon si Vivian na lang ang akong pamilya, dili lang kay best friend nako ni siya. Igsuon na sad akong turing niya. Siya kanunay partner nako sa mga kabuang, sa mga laag na mo, sipat sad kaan yun ni siya murag ako, char. Bitaw oy tinod bitaw. Og uyab sa diay na ako ni siya, mo ni siya si Mark. Almost 3 years na may ani nag-uyab. Sweet ug caring si diay ni siya di ay. Gwapo og puti sa diay ni siya. Ay, kilig ko ay. Anniversary di ay namo ron. Ug nangaon mi diri sa restaurant. Happy 3rd anniversary, love. Naku surprise nimo, kabalo ko malipay jud kaan. Happy anniversary po, love. Unsa man na, love? Buntis ko, love. 1 week na. We, seryoso? Yes! Nahimo na akong papa. Matuman na dito itong pangandoy, love. Promise, buhato na ako tanan para sa inyo ni baby, love. I love you, love. Pagkatulog ka adlaw, nag-text si Mark nako na pagtuon daw kuno ko sa ilahang balay. Sunod to, miadto po ko sa ilang balay. Pag-abot na ko sa ilaha, natagbuan ako iyang mama. Naklaro kayo na wala nagkagusto sa kuha. Bless ko te. Mayang adlaw di ay tina si Mark diha. Na di asulod ato alang. Pagsulod na ko sa ilang balay, nakita dayon ako si Mark na naglutog adobo. Kay kabalo man siya nga mao akong pangala sa akong pagburos. Hali na dari, love. Lutuan ti kasi mong gipangala nga adobo. Ay, kasweet sad ni mo love oy. Siyempre, buhaton din ako tanan, love, para sa inyo ni baby. I love, nasa ko lang kung kadyot ha, diri sa ka ha. I love you. Okay love. Kalami sa adobo oy, magkaon sa daw kubi. Look lami. Sakit sa kunti kita. Tudis ko nakamata. Dugay-dugay jud ko nakamata kay grabe man jud kasakit sa kuntian. Pagmata na ako, nakita dayon ako akong best friend na si Vivian. Bes, wala lagi si Mark. Kabalo siya na hospital ko karon. Gitiksan nimo siya. Ito pangita bes, kadi na tumuan diri. Kay kasal siya sa lain. Kay buntis daw. Ha? Pero bes, buntis ko. Gibuntis na ko ang among anak ni Mark. Bes, dili nakabuntis, nakuhaan ka ana ang doktor. Tungod daw sa imong last na gikaon. Dili na tinuod, buhi pa akong baby. Buhi pa. Dili jud na tinuod, bes. Dili pa tayo akong baby. 6 years namin labay, pero wala pa dyan po ka-move on sa pagkawala sa akong anak. Hala, si Mark o iyang asawa o iyang anak. Sana all na lang happy kayo sila. Samtang ako. Makalagot ka, Mark. Di patay ni mo itong kagulingong anak. Bis, anong gahilak man ka? Asa day kagikan? Sakit lang jud, bis. Nakita na ko si Mark na malipayon ba niyang asawa o iyang anak. Sa plaza, bis, nakita na ko silang duha. Kulay ayo nga tao jud. Tay niya among kagulingong anak. Kaya gipatay man nimo akong anak, Mark. Karon ikaw na sa dakong patyon. Manda ka. Ug miadto ko sa balay nilang Fiona ug ni Mark. Ug sa dihang
naan ako sa ilang lataran.